Kumusta mga kabusing? Karon di ami sa Ibu, Danau. Pero syempre mga kabusing, ato sa ipakita ang dalan padulong sa Ibu River. Mga kabusing, murag lakaw lang sa amin kayo sila kahunat, di ba boss? Oo, lakaw lang sa ta, lakaw lang. Kung wari mo sa Ibu mga kabusing, nya nagsunod mo mga motor o sakyanan, hinay-hinay lang mo sa pagliko, ayaw mo pagbangking kay delikadong mabangga hinuon mo. Of course mga kabusing, syempre mag-adventure ka, una-unaon ni mo nga safety usa. Safety first before anything else, di ba mga kabusing? Asa tong driver? Sa to boss? Okay lang. Kenchana. Diring dapita mga kabusing, wa kung magdahom nga nalapas na daymig. Asa man? Ay, sud naman. Mo na ako nakita ang video diha. Gahapon. Nagtanaw ko na ita dito. Sud ang motor. Lawas bay. Naong ba yung busing Wilbert murag aliwas? May kanin yung cameraman yung gibilin. Ay sami, kuya. Mi bantil lang dito. Ikaw, Dre. Bara na to ani. Kabusing, lakaw lang sa amin kay murag looy na kayong motor ni Busing Charles o gamo pangathon kininot kindan. Tingog sa busing. Di ko kay mo tingog. Kenchana. Shout out ko na siyang maestra mga kabusing. Sorry, miss. Naglamad akong miss. Basig di ko kakuyog nila. Ki abot na ko na may mga kabusing, tanaw na tog nindot bag ilang gipanghambog dire. Nindot ang spots mga kabusing ay good siya for picnic kana magdaka og pagkaon, ya nindot sa dam view, makahatagid og ka-relax sa imong utok, pawas problema. Okay. Nindot na tayo siya dire busing kung medyo dako ang tubig. Kaya aron ang katong kauban nimo nga medyo heat nimo gamay, pidra nimo lumsan. Di ba busing? Of course, syempre mga kabusing, every adventure, every laag na to, dili ginamawa ang kahon. Mga unta mga kabusing, maghab-hab na sa niron, oh. Pakita sa camera, ug maglaagani ka mga kabusing, mga yun ani nga lugar, di na magbasi sa unsa ka na imong sudan, magbasi na kung giunsa nimo pag-appreciate ang lugar. Pero syempre, ikaw man yung kahon mga kabusing, imo sa ginlimpyuhan kay wala na may mabalik. Ang uban, walay masunod ang makakita ani ato nga video kung atong hugahugawan ang Mother Nature. Siyempre mga kabusing, mas aligri ang laag kung sagulan ug mga kabuang and jokes. Alright. Nagpuli na ako sa vegan ko. Ay, ka magkatawa. Ay, katawa. Kita mo na itong katawa dito. Okay, tatong video katawa. Hoy, makatawa. Practice ha, sige. Balik, sige. Practice. Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdinat ko. Nalasing, kagabi, ang galing, katabi, kanap. Salamat di ani among kauban ni Kuyog karon kay mas aligri ang laag kung mas daghan. Pasensya ang manok nga sige siya git sabay-sabay mga busing kay ato niya nang i-adventure pohon. Daghang salamat sa pagtanaw o pagtiwas sa video mga kabusing.